Inday kabkab, dako kayo ang imong house. Nice na kung mahuman. Oh, nice gyud kay ni bay mahuman bay. Pati dako agi ni bay na kuan gud ni 100 square meter gud ni akong balay gud. No? Dako kay ni bay. Dako kay tanan bay. Kaning kuan. Dako kay ni buyag. Na kuan manggukuan ni na ang mga trabahante na kuan ni way pagpangga sa kuan tagbalay kay ako mga trabahante ani bay wala man gud mi nagtrabaho sila diri wala mi kay kinahanglan man mi manginabuhi sa among karinderya kay ug di mi manginabuhi unsa may among isweldo nila muna ako lang gisalig ni sa ilaha gyud maori lami kahapon sa busy kay tindahan mo dalikyat gyud mi diri padagan motor aron ma-check sila diri mahatdan og kanang snack. Ako na lang kuha katabang nimo na floor. Kaya ra gid kay floor, kaya guys ko ating trabaho. Kaya ra kaayo man bay, nahinay lang gud kay wala man tay amo.